Uy, tuman si Ava di mo. Okay ba siya? Siya mamagalis na? Ang ngarot taman sa sad kami ikod no way lumayad ay balasan. Hukat man ila kayo na, ang kayo man ila alis di, etan may mas adjust na. Laton, karing kod lumayad din man kalkali. Wada pwede asawak. Mabayag di lugan no. Gising oras. Balin makitok to. Oo, ay sabi ko ka, masama ka nga tadi. Manipod di agis eskwela tayo di, sika lang ti adda dito pusok. Etan natutak isan pusong? Magay man lagip kumod. Uretin may nan si siyang, lalidak pa lang si siyang. Uray man ila ka anis udom, ada dumot isa di singdom. Sinalbag ay ito nga biyag, umpay mga kanya nga babae mat. Uy, paisay magsilo ay manyuyong ko ay kamang kanaabakan si 1 million mo. Napaayak, dapat nga binastid na ni Aba. Nagkapoy ka ngag-aram, siyak man ti sumublat. Huhu! Sige, mangarod, yung kaman ngarod. Nagwabak to pengam sika. Agora, ito siyak ti mafan. Kita one hit. Ayan, ay ba kay man ay nalawe? Isang ada ay mabalin. Oo. May tumat iman na natalnap eh. Oh! May ngarod umayak ta sinto umalin sorbir, sita kon pa sorbi. Oo, salamat siya. May sik. Moyak ad buayo yan, magakay nadatngak. Sika sa batyo guya, sri bagam. Maliak ta iyak ko didano nan layad ko sika. Amo mo tayo ay asawak pagkat sa ang kaibagbagayan. No sakandi ang kalaydan, adi ni kan panublaan. Sakandi man oto, manlaba ya manbalsig. Amo mo ay ang gaway asawak yan? Ang ad-adi balasang isa man ila ka. Pang-asim pa ta sawaom sakan. Sundot Barado. Yan na nga ta di room na nga ta dating nga opisina. Hindi rin tanong dito. Ay, di siya ba? Hello, good morning sir. Good morning. Skip you. Talk to you. Sino'y masapol yo? Ina ko manaplet ang nabasa kay mananap kay si artistayo uno out inak nanap ng karbitak si Mascom at nabasa kay wala di siya ba kanan na mananap na nga si artista na so umalak ay man-apply sir. Ay, kasjay. Artistan di drama, kamanadi. Kumahay sir. Ay, kasjay. Sakon gamin kat adak manaamag si drama, man konsentritak si TV. Di bali, wadas parisindong ay drama, aboy project na. Mabalin siguro ay kailangan yan padasan yun tadi no ay pansod yun tan wadamat ay umali ka no sanat ba yan dumatang Oh, good morning. na di aplikante ay man apply ka nos dramatista ay mabalin ay may tapisin ongoing ay project yun no makasambot Ito, may iladi mo. Ladi na yung tapi. Kasi kamalis ng tibal ka din.
Pada sindo, gusto nga din mo interview na para makapasok ka. Good luck. Yes, sir. Salamat. Okay. Alikas na. Maka tumuklose na ta. Man, kalita. Ay, sino yung applyan ko ma? No, balin na sir yan already director ko mas, no? Oo. Ay, aduda din sa director asdi ay bakun manlugis ka sa artista pa yun. Awa de sir no say bakanti. How? Amo, no. Siya sa ta man-apply ka sa may tapis na may man kita ka man rugi kasi artista. Ka extra kamanidi pa bolo pa bali volunteer kamanidi. Tao nga nas maasa-asa din talent mo. Kasi kapag dumano na ubos yung drunk ko ay ka naman na-apply may sana mo siya. Awa de sir ta pangrurugan kay man. Okay. Audition na ka mo. Kaya nga rin din ipaakunda ay characters in movie. Okay, sir. Okay, kasi nga rin ti kasata, no, ano ka, ma-audition ka, no, makapasa ka, ay, baka si Kati maala ay usay man min characters in ay tanplanon ay local movie ay yung title na ay tumok. No. At awa de sir. Dita, may ila di mo kaya mo. At mo din ulit ng comedy abo di kaya ano panduan siya ati. At sa na din si Bigat, panasin ta ko din audition. I-audition na ka, mo makapasa ka. Swak na ta. Okay, yeah, sir. Wow, okay. Oh yeah, sayet na di. Kasi ta ko man ila sa Bibigat, ano kasin audition. Awar ka ilan ta ko. Okay, sir, na-record na yung finish ko. May kuray ta inak naman. Salamat, sir. Oh, ilan ta ko. May siyak sa pangard. Sa pa. Okay. Aba, ilang kadina? Na? Manananap das. Sino na models? Kung kananamot, ilang po eh. Augar ba ya? Ano pada sari? Kadan misa? Kananamot ay kwan? Third floor? Kananan tadi? Hindi ilan? Augar ay. Anak, nangalaam sila. Ay, apo na. Ay, amay tawag nga to, eh. Tako, takutan din sila yung oras. Tako, ipada sa. Ay, snay ganan. Mukha man na din. Buwan-buwan mo sila kan. Uy, sana ba? Naiba? Ay, bakas din na. Nakot ilan. Morning, sir. Ito, wait naman. Dito ba, sir, dyan na, ayan di audition nga na isusunod dito ba ba? At pay adi ay apply ka? Ako, master. Ano ka dahil mo wala naka-schedule si audition mo na audition ka pa yun tailaan ta ko. Sir, wala kayo man di udom sa list requirements? Magamot kid di unay basta say may required sa ano ka clearances din kurso ay kaman nalpas mo abot adwan ta ko nila. Sumuntaw di sa Bigat Road, sir. Good morning, sir. Nagtawali kami. Siya. Okay, nakumpleto. Tugyan ta ko din ano ka, din
audition mo siya. Ibanis, sir. Awa di, ganit. At diat na di. Ipikam ko ta lanta niya. May. Okay, baby, igid mo siya ta ano ka ay ipadas ako si Mami. Ano ka, mga arte. Okay, diat na di. Medyo mandang ako silita, ila kasi ka umalis naman ta ulit siya. Okay, magna ka. Start, smile. Talaga yung mandanak. Mandan ka. Manta ulit ako kasi. Ano ba, may nalumot ko? Sige lang, sige lang. Okay, mabalin na tamo. Okay, para sa taman ay ilaan din pinagdrama. Dan say kasapulan ta ko si movie. Ang kasing corner ay doy. Ang katumok do. And then, urayin ti ibaga dyan nga amagon. Din amagon. Sige. Okay. Nice. Beautiful. Nagwani ko dyan ano ka. Ilak ko di iyat mo ay manuga ay mo mabalin. Brady? Awa di. Imagine ang din ano ka ay saddest moment sinbiyag mo tapno maalam di emosyon. Okay, may ilata din na reaksyon, uno din pinag-imot mo, emosyon. Padasan ta din drama sige, kasta. Padasan ko day man uga ay. Din kaman ipailang po sinrobam din pinakasadot. I mean, pinakalungkot. Sinudit. Ala, sige, kasta. Basta istem ay maglagip gamin sin no tinay nandakan lakay mo uno sinuwan din adan sika sa inom naman dito ayat na ay medyo gumulas in expression di ropa niya din pinaka saddest moment in your life. Diyan na di medyo feeling ko niya din niya na ay man ano kasin ropam tapos gumula din emosyon niya. Iso nga diat na di ay wala ka bosa ay kas na ay magaman ka ay ka Apa ingatin mainan ka? Amo pelangan masih kuagak sidi ay tangka amo may kaya. In pagtawadas di sa anin ko tawanan man man sangon. Ay ka naman. Di ka po na kinmanak kay man. Inmapusatan ng kayo. Din basta ay unong ko yan. Insugan mo din lugan. Yan na amin ay undan ko insugan mo sumasiga po sa nanapusak. Dindi ka po kay kinmanak ko no kay kasta. Ada expected tayo udwanel daw yan no man ilat ako kuno man abat ta kasin. So nga anyang ko pakawan sa kana sinanan pasulak sinang tanak ko kay man sika kat anyang ko ana si binakawan ta adi. Singkin manam wada baw iman di ano ka. Wain mali ay nangyam ang musikalin di Diyos. Itsin is di. Nipot sin nangyam ang mudas kalin apo Diyos. Is di kayo na-realize amin. Na may risk ko din kamalik. Nan ispusugang si pilak mo. So may bababawi ako abo sin inamag ko Edwin. Naibaw gayam di. Althea. Manay ka. Anak pa aja malasang hindi naman. Hindi ba dito na yung pinanakbak na nakat?
liwandat na palabas sa tanong at pabaronta kasi hindi pa nagkadwa. Taga-bulangan ng bitaw na. So, gak sama di pa nagkiyat. Din asawa ba din artista may di dwaya? Ang marod Nanta. Ayusin day man na di mo sinuinan kurkurangan na sa tunggal usa. Laso-laso yun ang programa ay manong yan mayat baya o pinatauli na isin asawa? Amom dinay kami na po ay kan-kanan ang local movie ay amagan ni. Wada mo taboy misyon ni. Pan sarmingan di po gaw. Pan pispulan, pan kapyaan di sin asawa, ya pamilya. Sayat tadi. Ito mo ililanay ka man di malaglagsakan ta. Sa indawat ngin abon ni man abon di Dios na ublani. Winya nga agpaiso?